nga natapos ang ipahigayon nga prayer protest rally kung the trillion peso march ning hinapos nga adlaw sa bulan sa Nobyembre ning kasamtangan tuig nga gihimo sa Plaza Rizal Park, Balay City. Ubay-ubay nga mga katauhan ang misalmot sa rally taliwala sa kainit sa panahon. Bit-bit ang ilahang tagsa-tagsa ka mga sentimento nga mga karatula. Di nanguna sa ilahang panawagan nga tuldo ka na ang korupsyon ug panubagon ang mga korap sa gobyerno. Usa sa mihatag sa iyahang sentimento si Balay City Mayor J. Warren Pabillaran gipaabot sa mayor kung unsa ka importante ang mangilabot sa katungod isip usa ka Filipino ug nakasiguro siya nga ang syudad anaa sa insakto nga pagdala ug matud pa niya andam siya nga maminaw kung ugaling adunay sayop sa iyahang pagdumala sa pikas bahin. Mihatag usab sa iyahang bulawanon nga mga mensahe si Reverend Father Reynaldo Raloto, Director Diocesan Integral Ecology Ministry sa Diocese of Malaybalay. Mga katropa, perminting mag-inampingon sa atuang kalawasan tumarta og Santon Plus Gold. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Christian Bakyugon, XFM